Naroy kontrobersiya kayo nasa atong lungsuranon gipost na sa Facebook ang declaration sa atong Santo Papa nga blessingan na ang mga irregular nga mga relationships sama anang pulos laki, same sex or pulos babay nga nagtipon blessingan. Apil na nang nagpuyo-puyo blessingan kanang mga divorcee nga nagtipon blessingan. Sugot mo na, dili. Perting gubuta na karon. Daghan kay ni reklamo, daghan sang nakauyon, daghan sang nipakpak, yes. Naam gani dayo gi-post dayon making history. Kay nakabasa mo doon sa Facebook. Na dito pulos laki, upawon ang laki, ang usa tag-asubok, batanon to. Holding hands sila, giblessingan sila sa pare. Unsa man na, maayo na ang alakang o dili? Tingali o panahon pang Kristo, inyo nasanggilansang si Kristo sa krus. Nanuan, unsa man ang blessing? Ang blessing, dili sakrament. Ang blessing, sakramental. Ang sakramental, dili makapapas sa sala. Support ra na siya sa sakrament. Ikaduhang meaning sa blessing, expression of mercy. Kanabang pagpadayag nga gikaluy-an ti ka. Pareho na ng mga apuhan, inyo mang paaminon ang inyong mga apo na ibuangon na sa ibuutan. Bless me Lord, bless you, God bless you. Mga bata din mo dool na kung na may mga buangon na nasa mga buutan na God bless, God bless, God bless. Expression sa kaluoy. So duha ang meaning sa blessing. Expression sa pag-support sa sakrament aron mo balaan o expression sa kaluoy aron nga mabati nimo nga gikaluy-an ka sa atong Dios. Ana ha? Muna ang blessing. Ang sakramento dili ihatag sa same-sex union, sa mga nagpuyo-puyo, sa mga divorcee nga wala pa gyud ma-settled ang ilang kinabuhi. O sa nagkabit-kabit, dili ihatag ang sakramentos kasal. Ang sakramentos kasal, mao'y makapapas og sala nga sexual. Pero ang blessing, dili makapapas. Nyanganong blessingan man sa simbahan, pagpakita nga kuyog tas panaw. Para ko din blessingan mo, ana, niya may mga buangon din niya may nagkabit-kabit din niya may nagtipon-tipon din pulos babae, pulos laki. Atong blessingan tanan. Hasta pagkalawat, dili man maigos kilat katong nagkabit-kabit, niya mo dawat og kuan, makakaon man tanan. Ana? Nga naman, kay kauban tas panaw. Ano? Naay nangutana nako, pader, unsay barugana nimo ani nako galagot gyud ko aning deklarasyon na pero namalandong ko. Pagpamalandong nako, nakahuna-huna ko sa usa nako kakaila nga dunay 4 ka anak, 2 ka lalaki ug 2 ka babae. Ang usa ka lalaki ug 2 ka babae purting buotana. Ang usa ka lalaki purtig yung adika. Mangawat pa silang balay. Pero naa ra gyapon gapuyo sa ilang balay. Mukaon ra gyapon sa ilang pagkaon. Mutog ra gyapon, mupahimos gyapon sa tanan nga gipahimuslan aning mga buotan. Gipangutana nako ang mama ug papa, sa inyong gibati, sa inyong anak nga adik man kana, ang tulo, buutan man kayo. Sus, pader na luoy, gin may anang among anak. Giingnan, gina kong tulo na ko ka anak, day, dong, ayaw yun tao ninyo kontrahan ng inyong igsuon kay luoy kay siya. Muna kada kuno uli sa ilang igsuon o sa iyang anak, nagikang ni Suyop, nagsigigit siya pangga, iyang pakanon, iyang atimanon, pero naghilak ang iyang kasing-kasing, magto ang iyang luha. Sa pagsigi niya atiman siyang anak, gato ang iyang luha. Kakuha mo? Ang simbahan, ingon ana. Ang Ginoo, ingon ana. Ang mahal nga birhen, ingon ana. Atimanon niya ang tanan, pero doon na siya giatiman, nga nagsigig kuyog sa yawa, pero adto mo pauli sa iyang sabakan. Iya gyapong atimanon, pero magto ang iyang luha. Kinsa ninyo dinhing mga ginikanan, nga mosalikway sa inyong anak nga buangon, wa gyud. No? Mao na ang atong simbahan, di mosalikway sa mga buangon
Pero magtu ang luha, ang kasing-kasing sa simbahan, maghilak, nga magsigig atiman ninyong mga gahig ulo. Sige lang yapong tipon-tipon, babae o lalaki, lalaki o lalaki, babae o babae, bisan pag nasayod nga wa na gitugod sa atong Ginoo. Giatiman mo, apan gahilak ang atong Ginoo. Gahilak ang mahal nga birhen. Gasigi tagpahimos sa kagrasyas Ginoo, apan nagsigig kabit-kabit. Di lang yapon kabias kabit, pero siging pangayo grasyas Ginoo. Muhatag lang yapon ang Ginoo, pero naghilak kay ang grasyas Ginoo gigamit sa pagpakasala. Hilom lagi mo.